Mga disgrasya nga nahitabo sa dakbayan sa Mandawi na hulikam. Kuha kini sa Mandawi City Command Center. Ang disgrasya nahitabo sa Barangay Kabankalan kagahapon sa buntag. Nakadumbol kining usa ka motorsiklo sa gisundan niya nga auto. Wala ra hinuon maunsa ang rider sa motor. Samtang lang disgrasya usab ang nakuhaan sa may Highway Seno. Sunda pagtanaw kining PUJ nga paggawa sa gas station ug padong sa direksyon sa highway. Apan nagkaabot gayud sila sa usa ka pribadong multicab. Dili hinuon kaayo kusog ang impact sa maong aksidente. Inahan sa kusado nagtuo nga giduot lang ang iyang anak kakayang anak man sa saksi ang gikatahong unang gi-pick up sa taga NBI 7. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Dili pa na siya mao ang inyong primary suspect gyud na siya. Dili pa mo kadawat og award ana nga 2 million. Sultihan ta mo tinuod. Kay dili pa na siya mao. Bisan pag mo clarify pa mo nga ingon anak nga maon mo naamoy mga evidence, dili pa kay daghan pa ming proseso sa akong abogado among buhaton. Emosyonal nga gipadayag sa inahan sa 17 anyos nga akusado ang kapungot og kasakit ngadto sa usa sa mga saksi. Matud niya, dili matukib ang gibating kagul-anan karon sa ilang pamilya human mapasakay og kaso ang iyang kamanghurang anak. Gisakitan lapod ko kaayo sa ni witness nga duha ka buok. Ako nang hangyo gi ko nga nganong nidiin gikas akong anak nga wa gi ka naghuna-huna nga ikaw naapo kay mga bata. Wa gi mi previous nga nag-away ana pero nahibong lang ko ngano na ina kay tungod magud ana ang iya magong bata may promirong gi-pick up anas NBI. Mao magoy last conversation ana ni Kristen Lee. Mao magud na iyang anak. Aning witness. O anang witness. Mao nang gidritso nilag diin akong bata. Kay siya pod na ni guro pod sa iyaha pod. Gikonpermar sa inahan sa akusado nga may nakuha na silang abogado ug masaligon silang maabsuelto ang iyang anak. Ganiha, naghikay na siya sa pipila ka mga dokumento nga gikinahanglan alang sa kaso. Nakaduso na usab ang ilang abogado og counter affidavit. Akong anak way diferensya. Mao na siyang ako nang hangyo ko ninyo nga ayaw mo pag-undang kay ang kriminal ron nga tinud-anay nagkatawa. Pangita mo, makaingon gi ko ninyo ug muundang mo mga bugo gimutanan. Gidasunan usab sa mga kawani sa Barangay Maribago nga wa malambigit sa unsa mang krimen o pasangil ang 17 anyos nga akusado. Base sa amuha dire kay nag-start man July kay new administration man ni. Wala pa man, walay file, walay case, walay complaint ang kanang bata. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.